Ina. Mga ka-idol, mayong adlaw no. So aduna tay bisita karon si Manang Teresita ug si Manoy Remy na kung diin adunay ilang anak mga ka-idol nga matud pa anaa karon sa na-admit sa ospital. Asa to nga ospital Manang? Sa kuan Talisay. Talisay City, Cebu. Mm. So pila edad sa imong anak? 42. So ang pangan Ramil Pulgo. mao ni karon mga ka-idol ni bisita taon sila diri sa among panimalay kay ah, dili na jud nila kaya makaidol ang ilang mga gastuan, mga financial bitaw kay grabe gyud. Pila na ni ka kuan man ang ka kanus am ni siya na admit. Adtong kuan Disyembre 26. Duha na ka bulan duha na ka bulan. Oo, so pwede nimo isa-isay manang kung naunsang pakitabo ang ano mang na-admit man jud siya sa hospital. For the benefit no sa atong mga viewers diya karon para ilang sang maibaw-an kung naunsa. Kuan na siya, ang ihang kuan ana gikan na siya sa Manila. Nya pag uli niya patim pagkaluspara nga kuan nalalaglalag na siya nya pag uli niya sige suka motong gidan mo doktor. Kuan lagi operahanan lagi siya kay naa siya bugol-bugol dinhi sa liog nga kanang murag diri sa kuan tunlan. Tunlan. Tunlan di siya kakaon sig suka motong kuan ang doktor nga operahan. Pero dili pa man siya ka-operahan gud kay kuan pa man niwang kay siya. Motong gi kuan siya ang iyang kilid gi kuanan og tubo kay Gitubuhan na siya. gitubuhan kay di man siya kakaon. Di siya kakaon niya na kuan na nadugay ng kuan abunuhang dugo sige abunuhang dugo nya ang iyang dugo iabuno wa ra man. Motong siging abono gihapon dugo. Pila na nakabag ang na sukad jud Murag kuan na nakabag tanan doon na 20 kabag nang giabono anak jud. So mao ni inyong problema jud karon nga kanang dugo na sad mo Dugo iabono. na pud nang iabono ana. Nya pila ang bag ani? 1,500 ang bag. Grabe niya 20 na ka bag. Dugay na. Magsige gihapon og abono. Sige gihapon abono. Nya na kuan na nga nanawag to gani akong anak nga abonohana na pod. Na koy kwarta gyud na dugay na kung kuan mabitaw nga. Ang iyo manang ako ang mga followers kay mamasin lang tanong nga adunay mga malumong mga kasing-kasing diya nga ako ang mga followers sa tibuok kalibutan. So luoy gyud kay mga ka-idol. So kinsa tong mga adunay mga extra diha no bahala ginagmay o matibong na madako naman na siya mga basin maluoy gud mo intaws akong anak kay pagkapaita hinuno na jud koy mahimo gyud. Wala gyud kuan. Basin nalaman kamo jud sa ginagmay lang gud basta kay naa. Mga doon na mo sa mayor na konsihal. Ito naman konsihal hurot na gyud namang kuan wa na jud mo pag pinadala dito. Mao jud pagkapaita jud dito kini naa joy kanang kaligit man jud ta. Kasi nalaman kinsay maluoy gud sa ginagmay nalaman basta kay naa. Sus grabe. Kait kayo. Kait kayo. Kating kuan na po niya mo tag pila ka bag na po kuanon sa doktor ana. Nanglan nga naagyo gasto niya wa na jud koy mga kuan jud pagasto-gasto dito sa ospital. Na kurot na gyud nya kanang mga resita pa dito sa gawas kinahanglan man paliton. Kuan lagi na ging saon naman namo wa na jud may mahimo gyud. Ang inyong panginabuhi nang unsa man? Dagat dili yan kinabuhi sa haywala ginagmay kayo. Basi na kinsay maluoy gyud namo kuan ba ginagmay. So ang apelyido ninyo ng Pulgo. Pulgo Ombos. Ombos. Shout out ino sa mga Ombos family o Pulgo family. Basig na makasagap ani nga video niya inyo ra parente. So kinsa tong willing nga motabang so pili kayo. Ug sa tanan-tanan na lang no sa akong mga followers diya, mga viewers sa tibuok kalibutan, open kaayo ang akong GCash. Pwede ra kayo inyong i-GCash kung adunay mga mag-send diha. So likaya lang gyud nato no akong hangyo no sa mga scammers diha. Dili lang gyud nato sakyan mga ka-idol kay nabiktima na ko ana pag kami agi no. So hangyo lang ko nga ayaw lang mo og kanang dili mo musakay labi na mga scammers diya nga walay joy mga kaluoy imbes kay mutabang hinugduot. So mao ra akong hangyo. So mao ra to mga ka-idol dang salamat ug may adlaw kanang tong tanan.